Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 11, giuluhan og ang iyang paghatag. Ang atong teksto makita sa Mateo 6:11. Hatagi kami karon sa pagkaon namo sa matag adlaw. Kapaglaom, ang inadlaw nga mga tinapay usa ka sukaranan nga panginahanglan nga wala matubag sa pipila ka mga lugar sa kalibutan niini nga panahon. Ang ADRA, the Adventist Development and Relief Agency, naghatag niini nga makapakurat nga impormasyon sa ilang website. Ang kagutom ug malnutrition nagpatay og mas daghang mga tawo matag tuig kaysa AIDS, malaria, tuberculosis nga usahon. Karon halot sa 1 ka bilyon nga mga tawo sa kalibutan gutom ug dili sigurado ang pagkaon. Ang pagbaton og igo nga inadlaw nga pagkaon usa pa ka dakong kabalaka sama sa panahon sa Biblia. Ang kagutom ug kauhaw maong unang mga babag nga giatubang sa Israel human sa ilang pagtabok sa Pulang Dagat. Diha dayon human ang mga Israelita miawit sa pagpasundayagong awit sa katubsan. Exodus 15:1-21, gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon ngadto kanila isip ilang tigtagana nga nag-ayo sa mapait nga katubigan sa Mara. Exodus 15:22 taman sa 27, og naghatag kanila og tinapay gikan sa langit matag adlaw, gawas sa igpapahulay sa Ginoo nga maoy pahinumdom sa pagtagana sa Dios alang sa ilang espirituhanon ingon man usab sa lawasnon nga mga panginahanglan. Unya si Jehova miingon kang Moises, aniya karon magapaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo, ug ang katawhan manggula og magakuha nga igo nga bahin sa tagsa ka adlaw. Versikulo 4. Sa unang siglo, kadaghanan sa mga tawo nagdepende sa ilang inadlaw nga suhol alang sa ilang inadlaw nga tinapay nga usa ka importante nga bahin sa ilang pagkaon. Ang material nga tinapay mauusab kasanglitanan alang sa espirituhanong pagkaon nga makita sa tubag ni Hesus ngadto sa manunulay nga nagputlo sa Deuteronomio 8:3. Kini naisulat, ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Mateo 4:4. Sa diha nga nagtudlo sa mga tinunan sa pag-ampo, gilakip ni Hesus ang hangyo sa alang sa inadlaw nga tinapay. Mateo 6:11. Kita maghangyo sa Dios sa pagtagana sa atong inadlaw nga pisikal, emosyonal ug espirituhanong mga panginhanglan. Hatagi kami karong adlaw sa among inadlaw nga kalinaw, sa among inadlaw nga pagsalig, sa among inadlaw nga pagtuo. Hatagi kami karong adlaw sa among inadlaw nga kalipay. Kapaglaw, labing importante ang mana usab naglandong kang Hesus. Kinsa maong tinuod nga mana? Ako maong buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Juan 6:51. O Ginoo, hatagi kami sa inadlaw og madagayaon nga pagkapadayag ni Hesus og sa iyang grasya. Magampo kita. Dios, ug mahigugmaon namong Aman sa langit, salamat nga ikaw nagahatag sa among kinahanglan adlaw-adlaw ug wala mo kami gipasagdan. Daghang salamat niining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.